Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang atong mga leaders magkasinabtanay unta aron mamaayo nila pagkaatiman ang atong mga panginahanglan, labi na gyud sa mga kabus ng atong kaigsuonan. Iampo sab nato ang mga masakiton nga mahatagan og pag-atiman. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi pinaagi sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan sa ilang lawas o kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutuban nga Dios pinaagi sa imong bugtong anak, imo kaming gihimo nga bag-ong binuhat alang kanimo. Itugot nga moyo kami nga labi kaming mahiusa kaniya nga nakighiusa sa among kinaiya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug makasalig kita sa Dios sa bisan unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, patalingugan gayud kita niya. Ug sanglit na sayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kun may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mosangput sa kamatayon, kinahanglang magampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga mosangput gayud sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mosangput sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug ang yawa dili gayud makahimo kaniyag dautan. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug nga naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga anak,
Likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit sa pagdaigdiya sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipay ang Israel diya sayang magbubuhat, pasadyang mga anak sa Sion diya sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangilin. Pawita sila o pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kayang ginunay gugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ang mapabsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod, pasadyang nagtukan niya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tagas ng mga pagdaig sa Dios, mana silang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtukan niya. Hallelujah. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didtog pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon, dili layo sa Salim,
kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tao og sila gipamuniagan niya. Niadtong higayuna si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglantugi sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonyas sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan og miingon, magtutudlo na hinumdom ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon og nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag, walay tao nga makahupot og bisan unsa gawas kon ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo maoy akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhonon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Ang higala sa pamanhonon maghulat kaniya ug malipay siya inig kabati niya sa tingog sa pamanhonon. Sa ingon niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako muos-os. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gihisgutan sa atong unang pagbasa nga dunay duha ka klase sa sala. Naay sala nga ikamatay, nasay sala nga dili ikamatay. Nya kun ang sala gani dili ikamatay, pwede natong iampo kanang maong makasasala niya maluwas siya. Apan kon ang sala gani niya ikamatay gyud, matud pas unang pagbasa, dili na lang na nato iampo. Lingiyay mong tupad ingna unsa man ang sa nimo, ikamatay o dili ikamatay. Kanang wa molingi mao nay dunay sala nga ikamatay. Ug unsa man ning mga sala nga ikamatay, gitawag na nato sa atong doktrina og sala nga mortal. Mortal. Ug unsa man ang sala nga mortal, kanang willful, kanang imo gyung gi uyunan og maayo, unya grave, grabe. Pareha ng pagpatay, nya giplanuhan gid nimo ang pagpatay, nga maghikog gyud ka, ana gaandam gyud kag pisi, uban pa diha, or imo gyud siyang pusilon, gaandam na kag armas, imo gyud siyang giatangan. Na kana grave na, rape pananglitan, imo gyud giplanuhan nga atangan nimo siya, repo nimo siya, nya patyon pag kahuman kay giplano na gina nimo. Na patay. Amot ka ng suyop, mortal na. Plano gyud ka, palit gyud ka dito, tira gyud ka katulo, mangurakot gyud ka para makasuyop gyud ka. Mortal siguro na no. Ambot ka ng korupsyon sa flood control, sa PhilHealth, nga ila dyong giplanuhan, gi-insert gid nila sa atong mga national budget, o niya gilalis-lalisan kunuhay, pero ila dyong gipaso diha. Unsa kana? Angayan pa kana silang iampo? O mga matay na gina sila? Unsa man? Ambot lang. Basta willful, niya grave, o niya makawagtang gyud sa atong koneksyon sa Ginoo. Kana bang dili na gid ta maminaw sa Ginoo. Totally din agid ta mutuo diya. Di ba na may mga tao inana, labi na ng mga asawa,
nga gibudhian sa bana unya muingon kaniya pasaylo alang na ha pasaylo anang iyang gibuhat pasaylo mao man ay giingos Ginoo kapituan ana ang Ginoo papuy adire may man to siya Ginoo man to siya ako di man ko Ginoo kanang mga inana maunay mga impernohonon kana bang totally i-deny gid niya ang Ginoo ba iyang anak gi-rape gipatay pasaylo alang na day kay makasa man gid ang tao sus pasaylo bagod gusto na ko bitayo na jab may na siya dito padunuton gyud ang animal dako ana maimperno noon gana unsa maimperno ako mo na imperno siya nag-rape siya nagpatay sa kong anak ako maimperno ko glagot ko niya unsa man nang Ginoo adik sabot nako ana mao na siya makapa-imperno na lingay mong tupad ing nawa kamuagig kasuko sa Ginoo oy daghan kay nato nga mosupak gis Ginoo ana man gani ni text nako ngano man padir nga gitugot mas Ginoo nga makabana kog ingon ani nako mao na noon ni ron hasta ang iyang pagpamana ug ang iyang pag-asawa gibasol ang Ginoo ngano kuno gitagaan siya banang ingon ana ako mo man gani mi magbasol diri wa mi asawa unya sagdi maminyaw Ginoo gyud puy basulod nganong wa ko tagaig bana nganong wa ko tagaig asawa tiguang na lang ko nagampo magid unta ko nganong wa ko tagai ay ayaw na lang ana mo na si San Juan nga magbubunyag modelo ni nato o practically ang tanang mga santos modelo ni nato sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo para dili ta mamatay para dili ta makasala og ikamatay ug unsa may kinaiya ni Juan nga magbubunyag ingon siya niangkon gid siya mapaubsanon siyang niangkon dili ako maoy Mesiyas dili ako maoy manluluwas kana lingay mong tupad ing nadili man ka manluluwas ing na ba na pwede ra gyud kag mamatay anytime ngay uban mahadlok yun mamatay pwede ra gyud kag mamatay dili man kita maoy manluluwas kanang atong presidente si Bongbong Marcos o katubang former president Duterte or si Donald Trump ba nga iyang gi aresto gi tawag gi kidnap pa to sa gi-atake ang Venezuela gikuha ang ilang presidente tungod lang kay ni assume siya role nga mura siya manluluwas dili man ta manluluwas unsa man ta unsa may tawag nato nga mga tao luwasonon ta magtinabangay ta magpaminaway ta maginangkunay ta sa atong huyang sa atong pagkaluwasonon di ta magpakaaron ingnon nga kita mo'y tarong muna daghan kayong gasulti nga ang office of the president o ang iyang mga allies maoy hinungdan sa dagko kayong corruption karon unya di lang gyapon sila moangkon ana di lang gyapon imbestigahan ang maong opisina nagpakaaron ingnon na sila nga sila'y manluluwas nya naa say tigdepensa nila ilang spokesperson pirmi yung ipasa ngadto sa laing mga tao ipasa ba isyonan gaanang gisulti ni Governor Chavit Singson nga paimbestigahan ang Northern Ilocos Ilocos Norte kay daghan sa kay ditong ghost og substandard nga projects umingon man noon ang spokesperson aon sa to mao ba to iyang giingon o katubang niingon siya nga kana ganing makig kuan ba to siya makig debate bahin aning ghost project na tinuod gyud na mao tingin ito niingon si Chavit unsa man noon nga ang spokesperson ang gihisgotang Governor Chavit 22 to 2025 year 2022 to 2025 ipasa man hinoon ni si tawag nila na si Auntie Claire ipasa man noon ngadto noong panahong Duterte siya mag debate
Gidibatihan unta na panahon pa ni President Duterte. Kay daghan man sa to ghost project dito. Ay, ang gihisgutan gani 2022 to 2025 dadon gyud niya ngadto sa unahan. Ngano man kay di gyud sila moangkon ang ila ra gyung ipalabas karon nga sila gyud maoy tarong nga kunohay ang atong presidente maoy nagpangulo kuno for the first time in the Philippines nga mag-imbestigar bahin aning korupsyon. Pagka lisod. Muna dili ta mga manluluwas. Nga karon mag-file na sad sila impeachment bahin aning 125 million na questionable kuno nga confidential fund spending sa Office of the Vice President. Ibalik na sad nila karong February kay mulaps naman tong 1 year na dili pa pwede maka-file. Mo-file na sad sila. Pila na say gastuhon ana para pag-file anang impeachment. Dako kayong gastuhon. Nya unsa may ilang giimbestigahan ang 125 million na confidential fund nga gi-rolled out na sa COA na why problema. Why question? Ang COA na nagsulti ana, ang atong official auditing office sa gobyerno. Nya, ang House of the Representative mo file yung impeachment kay questionable. Pero ang mga confidential fund na billion-billion sa Office of the President and other offices, why investigation? Kumusta ka itong ila dito sa opisina? Wa sa kay question ang COA dito. Na ruled out na kato, na justified na kato, wa man. Ari gyud magsigbalik-balik. Unya ang gastuhon ra ba nga kwarta para sa impeachment, ang atong mga buhis, unya inutang na ra ba naa ang ilang gastuhonon? Inutang na. Nya kinsay mo bayad sa utang? Kanang imong tupad. Ingna mugasto ka para impeachment, ingna na ba? Ina mugasto ka para sa impeachment sa atong Vice President? Ingna ba? Kamo, mga igsuon, OFW o kita din his Pilipinas, mugasto pa ta para sa impeachment sa Vice President? O palahuso na lang na nato hangtod sa matapos ng ilang termino? Wa man kita mugasto sa pag-imbestigar anang ang Office of the President and other offices sa gobyerno nga purting daghan ng korupsyon? Magsige tag gasto anang naang gi tagaan nag positive finding sa COA? Pagka wa maigo. Mao na nga kita ra bay pabayaron ana nya inutang na ha. Ang atong utang karon hapit na mo 18 trillion pesos. Nya na say umaabot nga almost 2 trillion na utangonon bahin aning 2026 nga kaning budget. Nya kurakuton ra na. Nya di ra bakadot ang atong investigasyon ngadto gyud sa utok sa korupsyon nga naa ni sud gani sa ato nang isud na daan sa atong budget. Kinsa mangiday ang tinuod nga korap nga nasud man sa atong national budget ang korupsyon? Kinsa may tinuod nga korap? Kailangan pa bang i-memorize yan? Nagiingon sa kanta nga kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Sa budget mo makikita ang kanilang damdamin. Ana. Di ba? Mausad na ang Ginoo. Ang sala, nakita na niya. Ang atong sala, nakita na. Ang makamatay nga sala, kanang di ka moangkon nga ikaw makasasala. Dili ta moangkon nga kita hukmanan tas Ginoo. Labaw tanan di ta moangkon nga luwasunon tas Ginoo. Nga ang Ginoo ray makaluwas nato. Og iya tang luwason basta mapaubsanon tang moangkon sa atong panginahanglan. Munang niingon diri sa unang pagmasa, kung magampo ta sumala sa iyang kabubuton, ihatag gina niya nato. Karon ay nalusno o nilandslide ang landfill sa Binaleo, Cebu City.
Gituuhan nga daghan pang missing. Posible nangamatay na. Nanong nilang slide man ang landfill? Ha? Tungod kay wa himua ang sakto nga measures sa paghimog landfill. Gikumpiyansahan na himong bukid nga perting dakua nga pulos basura. Unya maghuna-huna ang nagsigig yabo o ang nagtugot nga magpayabo nga sooner or later mo erode gyud na kay di man na siya natural nga yuta, di man na pugo nga yuta, gapile-pile ra man na diha. Nya pertin ang dako ang bukid. Nya gahimog structure diri sa ubos. Na ay nagtrabaho sa ubos. Di inigirog ana. Ngano man nga ang mga landfill area sa Singapore, perti maginandaghanag basura nila, wa man lagi nilang slide. Nganong ang landfill area sa Japan, perti masanang basura nila, wa man lagi mo landslide. Nganong sa Pilipinas nilang slide man, o labi na gid sa Cebu. Ang sunod ana, Compostela na saan, o Liloan, o ana. Kay kumpiyansador kay ta, kana lang kung ato mga daan diha, na ay mga lungag, wa gay sign nga na ay lungag, mukalitlag paka ang ligid sa imong sakyanan. Magkaot diha sa kilid, wa gani reflector. Pagkakumpiyansador, unyag nanay mahog nga mga motor, nanay mga bangga nga sakyanan, o na pasad magpa-rescue, balita dayon, balita. Lingay mong tupad. Ing naway peligro dito sa inyong kilid. Naway peligro dito, way hazard dito. Pareho na mga sakyanan nga anha i-parking sa kilid sa daan, na magitay balaod nga wa gid na i-parking. Nganong parkingan man gyud? Dili din na hazard nga imbis nga ang usa ka sakyanan anha moagi ana nga lane kay di ay gaagisan nga sakyanan diri sa counter lane. Ang mahitabo ang kani nga sakyanan nga ni aning lane imong manggiparkingan musod na diri sa pikas lane, hazard na musugat naman siya, di ba? Hindi man mo musanong, ako di ko driver, ako lang nang gi-analyze niya inigsugat niya o naa niya dito'y hubog o naabay na highball nga sakyanan, gatuo siya mo break niya ning ana siya dire, wa na dito'y break di ay di purting iguan niya. Pero di apat aring lane, akaturay mamatay itong nag-way break. Pero siya, lahos ra. Kaya wa may nakaharang. Iro pananglitan, kanang inyong mga iro, naa magitay balaod nga no stray dog allowed. Nga maglakaw-lakaw ana na ang daan, or maglubog anang daan. Nganong buhi-buhian maginang iro. Di pagid ta makakaton na pila ka buok na ang nga ospital, ako kapilan ako nakatabang o gasto anang naang na ospital, nga bali ang tiil, nga bali ang bukton, tungod anang iro. Mo na maglagbot ko ng iro, kay maapil ko gasto. Napaakan og iro, kay galubog ang iro desdan, ang bata gadua-dua, nayatakan, nisikmat og kalit, paakan, tira na sad anang, tawag na? Rabis, nya duha ra may ihatag nga libre o katuluhon man kaupaton man mao na gasto na sad ampunan ta ng mga iro kay di man gyud motuman nya buot mo na mo amo mo ng iro buot mo na sige ibutang na to maabot ang panahon nga ang imong anak mao'y mapaakas iro or mao'y magdag motor matumba o mabali ang tiil. Unsay imong bation? Kung ang imo ng anak mo'y maigo. Maurasan na kaning drugs. Mag-war against drugs. Unya, prisuho na no nang dunay war against drugs. Sige, maabot ang panahon ng imong igsuon o ang imong anak mo'y ripon, mo'y patyon. Unsay imong bation? Isip officials gobyerno, nagsuko-suko anang war against drugs. Mga igsuon, kung maminaw tas Ginoo, daghantag mapamalandungan
nga dili gikan nato kanang gikas Ginoo. Kinahanglan ang ato bang hunahuna atong ius-us kining atong garbo ius-us nya kinsa may itong isaka ang hunahuna sa Ginoo. Mo na iningon si Juan, kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Naatarig ipamaligya nga slat sa inyong paminaw, inyong ius-us ang inyong expenses unya inyong iuswag atong slat. Zaman. Us-usi ang inyong personal gasto nya isaka ang atong slat. Unsa na maro itong slat? Naaman tay pista senior karong January 31 nya naatay sinulog competition sa siyam ka kabahin. Nakasinulog na ba mo dinhi? Kana bang inana ba competition ba nakasinulog na mo? Uy, mga matay na lang mo di mo katilaw ana. Nya. Dili man ta makaadto sa sinulog yun nga competition kay layo dako biyag plite. Maghimo tag-ato dinhi at least naatay glimpse ba unsay mahitabo didto sa Basilica o sa Cebu City magsinulog competition ta. Mao na mag-budget pod ta. Gamay ra gud ang atong budget para lang ta malingaw mga 1 million ra may among budget. Ana 1 million. So mo na maligya taron og special slot gikan gahapon hangtod ranis January 31 10,000 ka slots nga gitawag natog PSSPP. Unya mao ni ang tema sad nato sa sinulog. Pit Senior unsay sumpay? Selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Kay matod pa sa atong mga team sa PPC o sa PYCC o Finance Council, pader sakit baya kay nato nga naatay na nga namatay nga mga igsuon, nabahaan ta, mga balay karon gubaon pa. Pero tungod ni Senyor Santo Niño, atong ipakita nining atong selebrasyon nga naagi paglaom. Mao na nga naagi paglaom nga maka-raise ra gid taning 1 million. Lingay mo tupad. Ingna motoo ka na maka-raise ta ana. Anaw ha, unsaon na to pagkwenta? 10,000 ra ni katag 100 pesos. 10,000 ka 100 pesos. Ang lumulupyo sa tibuok natong parokya naas mga 60,000. Kung mamalit lang na og tag sa kaslat gikan karon hangtod sa 31 di pila kay atong kuan makuha, di ba no? Nya ang ato pang online parishioners naa na ko roy mga 283,000 ka subscribers. Ug mamalit ni sila tagsa lang kaslat para aning atong event. Pila kay atong makuha karong January 31, no? Unya si Santo Niño na mag-igo ninyo. Kay kining maong slot para manipag-highlight ni Santo Niño dinhi sa atong parokya, para manipaghatag og paglaom sa mga tao nga wa nay hapit paglaom karon dinhi sa atong parokya. Congratulations sa mopalit. Kay tagaan sad mo sa Ginoo sa inyong panginahanglan. Pero kana gyud di mo palit, stubborn gyud kaayo, basig nakasala na mog ikamatay nga sala. No. Nya nalipay pud ko, nagsugod na tag trabaho rog mga balay, nag-clearing na sa mga area nga trabahoanan. Unya praise the Lord, ang atong DPR niabot nag 31,822, makahimo na ni siya o more or less 53 kabalay. Yes, pakpak. Naay ni anhi gahapon nga niingon pader mo palit mi. Tulo man sila kabuok, pamilya tingito sila. Unsa may inyong paliton kadtong DPR? Oh, ikaw man tong nisaad nako. Oh, ako may bitaw to pader. Amo na nirong ihatod katong nisaad og 5 kabuok ba? Oh, gihatod na gahapon. Mura mamog.
Mao ni mga tao nga kuan niya. Moingon pa gyud, padir ayaw in town i-announce. Nga naman, pobre in town kay may padir mauwaw mig mahibaw-an. Sunan ka na? Amo lagi ning gihimo kay maluoy gyud mi sa mga may balay na ama mi among balay, so naluoy lang mi suway balay. Pagkanindutang batasana, no? Bahala mo di ay. Gina, nindog na ta. Mga igsoon, sa mapaubsanong kasing-kasing isip mga anak sa Dios, muduol kita kaniya sa atong mga panginahanglan ug muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong pagtagad o gitinguha, isip simbahan, mulatas sa mga utlanan sa pamilya, sa katilingban o sa nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga masabtan nato ang atong bunyag, ingon nga tawag sa pagkabot ug sa pag-alagad sa atong mga kaigsuunan, ilabi na ang labaw ng inahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kabatanunan, mamati sa espiritu nga anaa sulod sa ilang kasing-kasing, ug mutubag sa mga pag-aghat sa espiritu, gikan sa ilang kahiladman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, mga tinamay, mga nag-inusara ug ang mga kabus, mahibalo sa maayong balita sa presensya ni Kristo, diha sa paagi nga ato silang gitagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug bulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam dito sa langit sa mga bunga sa grasya sa ilang bunyag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom ug maluluyong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagpaubos pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon ug panagdait, nangamuyo kami nga imong itugot nga among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon pinaagi niining misteryo
og daniha kami sa dugang nga pagpakighiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabalmaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, pinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, kapalipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. Though lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog, tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, ug tabangi kami sa paningkamot sa pagdangat sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga pasaylo. Apan mahimo ra ni kung ang atong sala dili ikamatay, pasabot dili ta magpagahi sa atong ulo. Muangkon gid ta nga kita mga makasasala. Salamat sa mga tao nga niangkon sa ilang pagkamakasasala og naningkamot pagbag-o, pinaagis pagkamanggihatagon og namalit natog mga slots. Ang atong update karon sa atong mga slots, ang Grace 165,439 ka slots na ang atong halin, napay 534,561 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 307 na ang atong nadawat. Sa atong PPSC para sa atong mga projects dinhi sa atong parokya, 92,882 na ang atong halin, napay 7,118 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge, 189 na ang atong nadawat. Ang sa atong DPR katong atong ipangtukod og balay sa ako nang gikaingon kaganiha niabot nag 31,822 ang atong nadawat nga slots. Mo covered na nig mga 53 kabalay more or less. Amo sa dayong gidesisyonan nga butangan na lang gyud og gamay nga CR ang kada balay, mo nang basig mo increase ang cost ani. Adi mo gusto? Kay amo mang napamalandungan na
Stilano, wa sila CR, asa sa sila managan o pananglit. Hawa na ba kayong palibot, may lang na CR, gamay lang, kanang dili lang yun ba ingon nga pang, kung yun ba, bahala na sila in the future, ilang padakaan, ato lang yung himuan o gamay yung CR nga naka-attach siya sa balay para dili na sila maproblema. Bahalag way lungagan, basta nalay CR. Unya, sa ato di ay PSSPP, katong para sa atong special slot hangtod ra di karong January 31 para sa atong selebrasyon sa Pit Senior dinhi, nahalina na ta og 50 ka slots. So 9,950 na lang ka slots ang available, first come first serve. Ibaw biya mo daghan kay ning ihatag si Santo Niño basta mo invest pud ta niya og di gani mo muhatag, bahala kayo sa buhay ninyo. Ang ato sa ding Camino, nanatay Camino nga Junior Camino nga one day nga lakaw, available na karon na himuong January 24. So kung gusto mo mo appeal, na ay 1,500 nga registration, nga na daghaning mga kits nga di sad mo magmahay no, napay bag, napay t-shirt, napay raincoat o uban pang mga materials nga inyong madawat og naasay usa ka meal. Dito lang mo pag-inquire sa opisina. Ang moapil, January 24, one day walk, Camino. Pero ang ato dinhing Camino, dinhigid sa ato, kanang itawag mini Camino, Tuesday, Thursday, o Saturday gina. Karong gabiin, nasa tay Camino. Tuyok ta diri sa ato rang perimeter. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maghambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.